Unya, mitindog si Pedro uban sa napulog usa ka apostoles ug sa makusog nga tingog mingon kanila. Mga kaigsunan kong Hudiyo, og kamong tanan nga niya sa Jerusalem, pamatian ninyo ang akong isulti karon. Kining mga tawhana dili hubog sumala sa inyong gihuna-una, kay alas 9 pa man lang karon sa buntag. Apan mao kini ang giingon ni Propeta Joel. Mao kini ang akong buhaton sa katapusang mga adlaw. Nag-ingon ang Diyos, ibubo ko sa tanang katawhan ang akong espiritu. Ang inyong mga anak nga lalaki o babae magsulti sa mensahe sa Diyos. Ang inyong mga batanong lalaki makakitag mga pananaon. O ang inyong mga tigulang nga lalaki magdamgog mga damgo. Oo, bisan sa akong mga ulipon, lalaki o babae, ibubo ko ang akong espiritu niadtong mga adlaw, og magsulti sila sa mensahe sa Diyos. Maghimo akog mga milagro diha sa kalangitan, og mga katingalahan dinhi sa yuta. Aduna niya'y dugo og kalayo, og mabagang aso. Mungit-ngit ang adlaw, ug ang bulan mahimong pula, sama sa dugo. Sa dili pa moabot ang dako, ug mahimayaong adlaw sa Ginoo. Ug ang musangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Mga taga-Israel, pamati kamo. Si Jesus nga Nazaretnon, usa ka tawo kansang Dios nung otoridad, tin-aw nga gipadayag sa Dios diha kaninyo, pinaagi sa mga milagro o sa mga katingalahang butang o sa mga ilhanan nga gibuhat sa Dios, pinaagi kaniya. Kamo mismo nasayod nini kay dinhimang kini mahitabo. Ang Diyos sumala sa kagalingon niyang laraw o pagbuot. Mitugyan kang Hesus nga naha kaninyo. Gipatay ninyo siya pinaagi sa pagtugyan ninyo kaniya ngadto sa mga makasasala nga mao'y milansang kaniya sa krus. Apan, gibanhaw siya sa Diyos o giluwas, gikan sa gahom sa kamatayon, kay dili man siya kapugngan sa kamatayon. Kay si David miingon, mahitungod kaniya. Ang Ginoo nag-una kanunay kanako. Naguban siya kanako aron dili akong matarog. Tungod niini malipayon ang akong kasing-kasing ug ang akong mga pulong puno sa kalipay. Og magmalaumon ako, bisan tuod mamatay ng akong lawas, kay dili mo man biyaan ng akong kalag didto sa Hades, sa kalibutan sa mga patay. Dili mo itugot nga madugta ang imong pinili. Gipakita mo kanako ang mga gianan paingon sa kinabuhi, o pinaagi sa imong papakig-uban kanako, ako mapuno sa kalipay. Mga igsoon, isulti ko kaninyo sa walay lipod-lipod gayod, ang mahitungod kang David nga atong katigulangan. Namatay siya og gilubong, og ang iyang lubnganan aniya pa dinhi hangtod karon. Usa siya ka propeta, og nahibalo nga ang Diyos nanumpa sa pagtuman siyang saad nga himuon niyang hari ang usa siya mga kaliwat. Nasayod ng daan si David sa buhaton sa Diyos. Busa nagyesgot siya mahitungod sa pagkabanhaw sa Mesiyas sa iyang pag-ingon. Wala siya biyai dito sa Hades. Ang iyang lawas wala madugta. Gibanhaw sa Diyos kining maong Hesus, o kaming tanan mga saksi niini. Gituboy siya ngadto sa tuo sa Diyos, o gidawat niya ang Espiritu Santo sumala sa gisaad sa iyang amahan, ug ang inyo karong nakita ug nadungog mauna ang iyang dasa nga gibubo niya kanamo. Kay si David mismo wala mukayab sa langit. Apan miingon siya, ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, lingkod sa akong tuo, hangtod nga himuon ko ang imong mga kaaway nga imong tumbanan. Busa ang tanang mga tao sa Israel kinahanglan nga masayod gayod nga kining maong Hesus nga inyong gilansang sa krus, gihimo sa Dios nga Ginoo og Mesiyas. Sa pagkadungog niini sa mga tao,
Daw gikumot ang ilang kasing-kasing o giingnan nila si Pedro ug ang ubang mga apostoles. Mga igsoon, unsa may among buhaton? Unya, miingon si Pedro kanila. Ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan nga maghinulsol og magpabunyag sa ngalan ni Hesus Kristo, aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Kay ang saad sa Dios alang man kaninyo og sa inyong mga anak og sa tanan nga tuas sa layo. Ang tanan nga pagkatawgon sa atong Ginoong Dios ngadto kaniya. Naghatag si Pedro og daghan pang pagpamatuod kanila ug miagda nga nag-ingon. Luwasan ninyo ang inyong kaugalingon sa silot nga ipahamtang nining daotang katawhan. Daghan kanila ang mituo sa iyang mensahe ug nagpabunyag. Mga 3,000 ka tawo ang nahidugang sa pundok sa mga magtutuo ni adtong adlaw. Ug mainiton silang mipadayon sa pagpamati sa mga gitudlo sa mga apostoles, sa pagpakigsandurot uban kanila, sa pagpakigsalo sa pagpangaon ug sa mga pagampo.